Kanon na lang imo ang brief akong suoton. Pastilan akong bret na po ni mo tripingan nga duha na lamang gani na. Dili man ko nimo palitan, tag-isa na lang gud ta. Ako na po'y kaluluoy ani maglabig-labiyog akong itlog. Talian na lang sa Unsa man tawo ni si Kimi, wa man lang siya kahipo sa iyang gihalay diri aw, perti ng basaa. Kimi, unsa man. nag-unsa di ka diri Kimi, wala lagi ka kahipo sa imong hinalay diri aw, perti ng basaa. Ay hala naman kay nalay, sorry nakalimot ko. Kalimot, mauna kay sige mag sinilpon, wala na nga kanauna nga nakay nilapad diri sa gawas. Dili lang gud ang mga suko, nakalimot gani ko nung naday ko hinalay. O asa man kadto? Ako gani pangipuson. Karon pa ka makanaw naghipos nga nangabasa nam gani na. Ako ra gani ipuson no kay sayang daw ni. Giuna pamanggod nimo ang cellphone, wala kay lain mahimong trabaho diri sa sulod sa balay, sige ra sinilpon tibok adlaw nya unsaon man ugma, wa kay baso sa nina. Balikan sa gud nang imong isuot karon unsaon man ni nato nga nangabasa man. Hala, asa man ako ang tulo ka panty diri ah? Tulo na lang gani ito nawala pa jud. Tardan! Unsa man? Ang akong mga panty diri kardong nangangala. Mauna ka nagdinanghag man ka. Lagot ba ani uy mo na lang ganito ako panty ginaginot pa jud. Opay wala tay kwarta ikapalit. Kawaton pa jud akong panty. Makasuya man ni uy padi panty daginot og kuha. Duda na jud ko ba silingan na jud nanguha ato. Bantay ra jud mong basak panta may bakaon jud ako ng panty sa inyo ha. Ug wala ka nagdinanghag, dili to mga wala imong panty. Diya mauna o ngano ibundak-bundak man nimo ng basket dag mabuak na nakay kapalit. Ako ba gyapon mo palit anang basket diya ha? Wa kay lain mahimong trabaho diri, sige ra kag sinilpon mo na, nang tinanga man ka. Malay ko mga kawaton to. Ug wala ka sigig sinilpon, dili unta to mga wala imong mga panty. Nalingaw mangud kog tanaw-tanaw sa mga video good. Wala jud ay ka kabantay kasi nagkuha sa imong mga panty. Wala gani no. Wala tay lain na hilabtanon diri nga silingan, sa ating Marites siguro to. Ha? Marites na pod. Okay, mga raman to hilabtanon diri sa atong mga gamit no. Gakita day ka. Ay sus, oy mao man jud na akong duda sa ating Marites ra man gyud atong hilabtanon diri nga silingan. Na masuko na pod to. Di Marites na lang permi nimo dudahan. Ay tinuod man, wala man tayo lain silingan diri nga hilabtanon, tistingi pangutanon nito. Ikaw na lang god. Imo man ang panty nga wala na, ugwas lagi ako ang brief nga wala kay ako yung matubang ana ato rito. Sige na lang oy. Ate Marites! Ate Marites! Saman! Ikaw nagkuha sa akong panty din o. Ipagawas na akong panty diha. Dahil ito patakang panangil dahil kaya wa dyan ko nang ilabot sa imong pante. Nawala man gud akong panty diha sa halayan te. Unya og nawala yung pante ako'y pasangilan. Wala namang gud ko ilahin silingan diri ate. Ikaw raman. Tarungan na imong istorya dahil basi bundakan ta kag isa kadusirang pante. Di lang gud ang mga suko te. Nangutan na raman ko. Kinsa may dili masuko ara kay patakalang pasangil. Isa man dyan hilabtanon diri uy. Nya kumusta sa ating Marites nagkuha sa imong panty no? Nasuko man gani siyang ano siya daw ang pasanginlan. Nya unsaon man nimo karon, wala naman kay panty, sige ra kag pahungaw. Palitin na lang kog panty be. Nayabag na, naglisod man ganit palit bugas, papalit ino kag panty. Kanon na lang imo ang brief akong suoton. Pastilan akong bret na po ni mo tripingan nga duha na lamang gani na. Dili man ko nimo palitan, tag-isa na lang gud ta. Ako na po'y kaluluoy ani maglabig-labiyog akong itlog. Talian na lang sa gud nimo na para dili mo labyog. Hilom di ay yaga-yaga na pug ka. Sige na, gudi ka maluoy sa kuha sige rag pahungaw. Problema nimo na ug wala pa ka nagdinanghag, dili unta na mga wala imong mga panty.